and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. And the Word was made flesh. And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Pray for us, O Holy Mother of God, That we may be made worthy of the promises of Christ. All for us who beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Tungod niini, misamot hinoon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudeo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan, ug sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Okay, niya na sabang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon. Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Kauban nato dinhi. Ang ato gihapong mga amigo, no? Sa RMN Develop. Si Igsoon Dani, no? Sa atong technical side, no? Igsoon Dani Luod. Usab si Tax Ilumba. Uban usab nato ang atong mga amigo nga naa sa gawas, no? Si Igsoon Rinaldo o si Igsoon Rodrigo o doon na pa sila kauban o ako kaila, no? Mayong buntag kaninyo diha. Mayong buntag kanatong tanan. Maayong adlaw sa Ginoo. Okay, Palm Sunday. Atong isaulog karon ang pwede ra magyapon ato ni tawag og pista ba, no? Pista sa Lukay. Nindot unta mao ni atong himuong topiko pero makasa ko sa atong isaad sa nag-text, no? Sa atong cellphone na kinahanglan gyud po no tagaan atong pagtagad kay mo man ni atong tahas panalipod sa pagtuong Katoliko. Niadtong Domingo, tulumanon sa atong mga igsoong Seventh-day Adventist. Ilang gihisgutan po ang atong gihisgutan sa miaging Domingo, particularmente gyud kining binding and loosing authority sa atong simbahan nga gihatag ni Kristo, no, sa iyang simbahan. Mao man gani nga gibasa dayon nato pag-una ang bangatudling sa Biblia diin ang atong Ginoong Jesucristo giakusahan nga naglapas sa balaod. No, particularmente gyud ang Juan Kapitulo 5, versikulo 8 hangtod sa 18, nga si Jesus giakusahan nga naglapas sa balaod. Particularmente gyud
ang balaod sa adlaw ng igpapahulay. Now, ngano nga mauni ang nahimo na tong intro kay ang iyang iglesia o simbahan naliwat ra pud niya. Ngano man kay ang maong simbahan nga iyang gitukod nga adunay kinaiya sa pagka mulukop sa tibuok kalibutan sa ato pamakaylapon nga sa background sa Grego kinat sila Katolika. Ang maong simbahan niya mao gihapon sa pagkakaroon giakusahan nga naglapas sa balaod. Balaod sa adlaw igpapahulay bisan gani nang mahitungod sa balaod niya mahitungod sa idolatria. Mao na nga dili ikatinga nga ang simbahan nga Katolika akusahan yun sa mga daghan kayong akusasyon. Pero atong i-qualify na to ng moingon tag naglapas man na sila, naglapas man ng mga pari, naglapas man ng mga Katoliko. Now ako noon dili po ko moingon nga tanang mga Katoliko nakatuman kung maghisgotag mga balaod sa Dios. Adunay kayo nakalapas. Pero dili tanan. Pananglit na hinumdum ko sa Domingo na minaw man ko sa tuluban nun sa ato mga hikalang Seventh-day Adventist. Ilang gi tuki ang kinibang katubang sa daang kasabutan. Kaya nahinumdum ko gikutlo manggod sa atong kauban sa pagtuo. Kung ako malimot malakyas ba to nga. Kung magpakisayod ta sa mga kasuguan sa Dios, dito ta magpakisayod sa mga kaparian. Gikutlo na. Gihingusgan sa akong kauban nga mao na nga ang Katoliko tinuod kay mga pari. Pero doon na po'y nireact nga dili Katoliko nga naaman po'y mabasa sa Biblia nga ang mga kaparian naglapas sa adlaw nga igpapahulay o lapas sa mga sugo sa Dios. Muna nga reaction po to sa dili Katoliko. Muna nga ato ning linahon. Okay. Atong linahon. Sa akong gubahin, moingon mo po ko nga, bisan karon nga kanang solemnidad sa adlaw igpapahulay nga ni adto Sabado atong gibalhig Domingo, ako mo yun mo po ko nga, naapoy mga kaparian tingali o mga Katoliko nga galapas ana. No, bisan pag mayon tag Domingo na kay dili ang puta makaingon nga mga Katoliko ron tanan gasubay gyud sa unsaon pagbalaan ang adlaw ng igpapahulay o kanang Lord's Day. Kinaamang gali mga Katoliko nga Domingo imbis imbahan punta dito mas buwangan. Unya ang mga gisuot diya simbahan dili maayo. Immodest dress ang gipangsuot. Naon saon naman na pagbalaan ana. Pero dili tanan. Kay kita po kog mga Katoliko nga mahayag yun ang ilang postura ining sulod simbahan. Kuan yun, kanang mahayag yun. Musuot yung mga modest dress. Kana bang santos ni mo tanawon yun ang ilang sinuotan, no? Magkuan pa, magbelo pagali na yung mga babae makita nako, no? Wala man nagiwala ng belo, no? Sign of purity man na sa ato mga kababayan. Sa Korea, mga Katoliko dito, kita na ko, halos tanan gali mga babae nila, makita na ko, magbelo gyud kumusulod simbahan. Iyon na ba nga, na ay mga Katoliko nga galapas, pero dili tanan. Pero kanang akusasyon nga, tungod kay gibalhin, ang solemnidad, gikan sa Sabado ngadto sa Domingo, paglapas na sa balaod, ako mo supa ko, ana. Kay wa gyud ko'y nabasa sa Biblia, nga kung ang solemnidad sa igpapahulay gikan sa Sabado ibalhig Domingo paglapas na. Wa ko'y nabasa sa Biblia na. Okay. Wala ko'y nabasa sa Biblia nga kung ibalhin ang solemnidad sa adlawng igpapahulay gikan sa adlawng Sabado ngadto sa Domingo nalapas na ang balaod. Wala. Now, unsa man kayo ang ilang akusasyon diri sa Biblia nga si Kristo kuno naglapas sa balaod?
Sama pa ng litaan ng mag-ayos siya sa adlaw ng igpapahulay. Akusahan man nila si Kristo ana, no? Akusahan nila si Kristo nga galapas kuno sa adlaw ng igpapahulay. Na may siguro nga ato sa ning basahon na. Ato sa ning basahon kung giunsan nila pag-akusar si Kristo ni anang balaod sa adlaw ng igpapahulay nga nakalapas kuno si Kristo. Pero ato ning iklaro daan kay nakadungog ra ba ko og napo yung mga Katoliko nga nagtuo ana. Ang uban nila mga dipensor pagani Katoliko, no? Nga si Kristo kuno galapas sa adlaw ng igpapahulay, no? Ako dipensor Katoliko ko pero dili ko mo subscribe anang pagtuo nga si Kristo galapas sa adlaw ng igpapahulay, no? Naapo ko'y reference ana, no? Mismo ang katekismo, ang atong CCC, no? Catechism of the Catholic Church. Dili mo yun anang kanang akusasyon nga si Kristo kuno galapas sa adlaw ng igpapahulay, no? Unya nganong nahibong ta nga na ay mga Katoliko nga magtudlo nga si Kristo kuno galapas sa adlaw ng igpapahulay. Dili na to supako ng atong official teaching. Wala magtudlo ang simbahang Katoliko officially nga si Kristo galapas sa adlaw ng igpapahulay. Mahimo sigurong ingnon nato nga sa huna-huna, no, sa pamaagi sa mga Hudiyo unsaon pag sa ulog ng adlaw ng igpapahulay, mahimong ingnon siguro nato nga naglapas si Kristo, no? Sa ilang kaugalingong standard ba? Sa ilang kaugalingong pagsabot. Pero sa tinuod yun nga pagsabot, dili kita kaingon nga si Kristo galapas sa adlaw ng igpapahulay. Prangka-prangka lang yung tag-istoryana, no? O mao po na gihisgutan sa atong katekismo. Now, mas may siguro basahon nato ning example lang. Juan 5:8 ngadto 18, no? By the way, nalimot ko no sa pizza. Ato namang nabatasan nga ato yung hisgutan ng atong pizza. Karon ang atong pizza day karon kay Pizza 9, no? Sa bulan sa Abril tuig 2017. Okay. Mao na. No, atong basahon ning San Juan 5 tudling 8 ngadto 18, no? Gingon. Si Jesus miingon kaniya, tindog, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw, og diha na ayo siya og gidala niya ang iyang gihigdaan og milakaw. Nahitabo kini sa adlaw ng igpapahulay. Busa giingnan sa mga Hudiyo ang tao nga naayo, adlaw ng igpapahulay karon, og supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, giingnan ako sa tao nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Sila nangutana kaniya, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan ug sa paglakaw? Apan ang tao nga naayo wala makaila kung kinsa siya o mipahawa man si Jesus tungod sa pundok sa mga tao nga diha ni adtong dapita. Human kini mahitabo, hitagbuan ni Jesus ang tao dito sa templo og miingon si Jesus kaniya, tanawa, naayo ka na, ayaw no pagpakasala. Aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Unya milakaw ang tao ug misugilon sa mga kadakuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini, misugod ang mga Hudiyo sa paglutos kang Jesus kay giayo man niya ang tao sa adlawng igpapahulay. Di man niya? Kay sa balaod gud sa mga Hudiyo ni adto sa ilang igpapahulay, pigot kaayo. Nagali sila balaod nga kung makalapas ka sa adlong igpapahulay, silutan kag death penalty. Death penalty ang labas nimo. Batuon ka hangtod mamatay. Hasta po ng panapaw. Katong si Magdalena, di ba? Silutan man ta nila tuog death penalty si Magdalena, pero giluaga na ni Kristo kanang ilang balaod. Binding and loosing, no? Giluag. Kay si Kristo lagi na ay gahom sa pagluag. Aron po pagtudlo, unsa ginang igpapahulay. Unsa po ng sugo, gyud. Kay sa daang kasabutan, good,
kung maghisgot ko tagdaang kasabutan, dili na to na isipon nga mauna gyud to. Temporary lang tong interpretation nila, pagsabot nila sa daang kasabutan. Kaya na gipaabot nga bag-o. Ang gitawag na to na sa English og naay fulfillment of the law. Just like for example, katong bitin nga tumbaga nga gihimo ni Moses. Bitin nga tumbaga nga gihimo ni Moses. Katong gisugo ba siya sa Dios paghimog ribulto ba sa bitin? No? Mo man gani prueba nato nga dili daw ta ng paghimog ribulto. Kay ang Dios mismo ga sugo ni Moses paghimog ribulto sa bitin. Di ba? Pero kanang pagdili noon sa ribulto, ang but pasabot ana kung sayop ang tumong. Kung maghimo kag ribulto himuong Dios nimo, pagbato naman naglaing Dios supak na. Pero kung sakto imong tumong sa paghimog ribulto, wala na idili. Huwag mo na gibuhat sa mga Katoliko. Sakto ang tumong sa Katoliko kung maghimog ribulto, no? Dayan-dayan lang, pasidungog lang sa tag-iyas ribulto o gitahod lang, no? Kanang pagluhod-luhod, tahod lang, dili na pagpakadiyos. Dili na idolatry, kay dili tanang pagluhod idolatry, no? Pagpakadiyos. No? Di na ko mabalik ana kay samot kog kalangan na aning atong hisgutan karon, no? Ako ra nang gihimong example. So mao na nga si Kristo ilang giakusahan nga galapas sa balaod, nag-ayo lang sa adlaw igpapahulay. Hinoon sa ilag yung interpretation na ini sa una sa daang kasabutan, ingon ana gyud kanang maghaling lang ka og kalayo, bawal na. Pero si Kristo dunay gahom sa pagluag ana. Ito pa pagpawalang bisa ni anang balaura. Pagluag, pag-usob, kay dili na mauna gyud. That is a temporal law. Pero nang pagdili sa pagkaon sa baboy, pagdili sa pagkaog dugo, kana ato po ning hisgutan ron, kay gitext po ni sa usa sa atong mga listener nga, ato ko ning hisgutan, no? Dili tanang balaod diri sa daang kasabutan, nga ang iyang application, ang pagsunod nga wa gyud kausaban o dili gyud mawagtang, no? Tanawa ha. Unsa example nga balaod sa daan nga giusab pag-abot sa bag-o. Kanang tuli o circumcision. Sa una, balaod man gyud na nga kinahanglan gyud ka magpatuli kung magpasakop ka sa gingharian sa Dios. Pero pag abot sa bag-ong tugon, ila man nang giluagan. Ila man ang hikot ana giluag kana laging gahom sa binding and loosing, no? By the way, hinumdum ko sa Domingo, gihisgutan ng binding and loosing, pero murag gihug-ok ra sa usa ka pagpasabot. Kana bang gahom ras pagpasaylo og sala ba? Kana kunong keys of the kingdom. Nga kanang gitugyan ba ni mo ni ako lang ning kanang sinitawag ani paraphrasing interpretation sa discussion sa katong Adventist, no? Murag ila bang gihug-ok ba ang gahom sa binding and loosing diha ra sa pagpasaylo og sala, no? Murag ilang gikuhaan ang validity o ang gahom anang binding and loosing sa simbahan, no? Wala mag-ingon ang Biblia nga kanang keys of the kingdom diha lang sa pagpasaylo og sala. Apil diha ang paghimo og mga disciplinary rules. No? Bisan manggaling Adventist naman na sila disciplinary rules po. Iglesia ni Cristo na apod. Kanang mga debosyon. Pwede na binding and loosing. Nga gatong mga ceremonial nga mga pista sa daan. Pasabot mo na sa Biblia nga uwa-uwadon gitapos ni Kristo sa krus diri sa bag-ong tugon. Unang tapuson ng mga daang mga practices. Pero ang simbahan pwede makahimo og bag-o. Katong pista nila sa daan giundang, ang simbahan po ron by that authority binding and loosing pwede pod makahimo og bag-ong pista. Inganahan na. Inana na mga tinahod nga tigpaminaw. Authority to bind and loose. Gani no kung tanawa ninyo, aninawa ninyo mga suking tigpaminaw. Di ba kanang authority sa binding and loosing, pagdili sa pagtugot, ang simbolo ana Yahweh, ki? Na, kung atong ikumpara ang authority sa daang kingdom,
pananglit kanang authority nga gihatag sa prime minister o kana bang pope o executive minister. Ang gisimbolo ana sa daang tugon wala na giplural, kira Yahweh usa ka Yahweh kanang nasa Isaias 22 pa. Isaias 22:20 hangtod sa 23. Kanang tugyanan sa Yahweh, di ba, tawgon man nagpangulo o father sa to pa papa o leader. Kato si Shebna, no, nga gitugyanan anang ki Yahweh o authority sa balay ni David. Ang term dito sa Biblia kung basahon nato, singular nga ki usara. Usa ka Yahweh gitugyan niya. Unya wicked man siya nga leader o wicked man siya nga usa ka pope. Wicked nga pope dili pope sa atong panahon na way labot tong sa daang tugon lahi man to, no. Basta ko lang nang gigamit nga term kay leader man, pangu. Kato si Shebna, pangulo to siya, nahimo to siyang leader, prime minister o executive minister. Sa daang kasabutan na. Kanang executive minister or prime minister, second in command to the king na. Kay ang king, sa daang kasabutan, una, gipili sa Diyos mo to si King David. Then naputoy napuli niya. Then naputoy napuli gali niya nga si King Hezekiah. Then, ang king gali, na siya prime minister. Kanang iya bang right hand ba nga, pananglit wala siya din. Ang iya da yung right hand, kanang iyang prime minister, mo da yung take over. Paras ba ng mayor, na siya vice mayor. Inigwala siya, ang mo take over ang vice. Mo na logic anang, kung naay hari, nagid siya kanang mayordomo. Muna gitawag og prime minister lang, di ba? Sa panahon ni King David o pag-abot ni King Hezekiah, naapod siya prime minister nga gihinganlan og prime minister Shebna. Gitugyanan sa Yahweh sa balay ni David. Authority na sa pagmando o pagpangu, pagdumala. Usara ka Yahweh, ha? Usara. Usara ka Yahweh. Then, nganlan siya amahan. Unya, mo gali ni prueba na to nga, dili na siya garantiya nga himuon kang leader nga, santos juga, di ka kasala. May mong makasa ka, oy, si David gali nga, hari gyud to, dili lang kay prime minister. Kasa, gani. Di ba? Gawas ni Kristo, lahi man na siya. Dili man gito, kinaiya man gito niyang dili gyud siya magpakasala kay di gyud siyang ganahan, no. Pero kung history sa mga leader nga dili si Kristo, pagkadaghang nahimong badlungon. Di ba? Gato day si Kuan, King David, nahimo man tong badlungon. Marukoy man kay to si David. Diyos na ha, gapili niya nga mahimong hari. Nganong nahimong marukoy si David? Liman ka naibog siya sa asawa sa iyang sundao nga si Urias. Gwapa man gayong asawa ni Urias. Unsi gibuhat ni David? Hari na siya. Diyos may gapili niya mahimong hari. Diyos may gapili niya nga mahimong hari. Pero nasipyat kasala si David. Dako kes nga tanan. Gani akong tawag ato sala tong panapaw. Ngano man, naibog siya sa asawa sa iyang sundao nga si Urias. Unsi iyang gihimo. Jesus, ipatawag niya kay mag-inigira, ipaunas gira para mamatay, para maangkon niya ang asawa ni Urias. Mutoy dako kay nahimong sala ni David. Hari na ha? Hari na. Noon gipasaylo to siya kay naginulsol man to si David kani didto man niya gisugay diyang sala sa kanang tinugyanan sa Dios. Paras ba na antong gihimo ba mga Katoliko ba nga isugid na to ang sala sa Dios pero ipaagi na to sa mensahero niya mao nang pari. Dili man na dautan. Okay. O ina na, mabuton hitabo sa panahon ni David. Kasa siya dako kasi nga tanan hari na ha. O mo ni prueba na to, response po din nato atong hinumdum mo sa debate nga akong giatubang mahitungod sa leader, mahitungod sa pope. Nga atong gidipinsahan ng opisina katungdanan sa pope nga naagyo na sa Biblia ng leader. Pero di na garantiya nga mahimo kang leader, dili ka mahimong badlungon. No, bisan gani sa atong mga leader ron nga tawhanon, ato manggaling i-impeach, di ba? Tinahor nga tigpaminaw, di ba? Dili man na garantiya nga mahimo kang leader, di ka masipyat. Tao ka, personal ka. Di ba? Bisan manggali ang atong mga igsong iglesia ni Kristo ron, ila manggi akusahan ng dili na tanan.
katong nirebilde sa pamamahala, nag-accuse nga nahiwi na gyud ang iglesia. Pero ang uban wala dili mo admit anang nahiwi na. Divide po na sila ron. Ya, katong mga nisukol sa pamamahala gipang tiwalag sa tupa dili na kuno to sila INC. Pero kung pangutan-on pud nimo sila di pa sila sugot ana. Sila gali kuno may tinuod ng INC. Kay kanang INC kuno ron nahiwi, murag na hinumdum na lang ko ani ron. Mura manig karma. Mura na nig karma ron. Ngano man kay di ba doktrina sa Iglesia ni Cristo, Katoliko kuno tinuod pero nahiwi. Kay kining Katoliko kuno mao man ni unang Iglesia ni Cristo. Dahil nagtudlo naman kuno di mao na apostatan naman kuno mao nang nawala ng pagkatinuod, mao nang kinahanglan na puglaing messenger, mao na Felix Manalo. Abi ninyo kanang inana nga akusasyon mga tinahod nga tigpaminaw, mao na nahitabo nila pud ron. Ano man? Kinay mga iinsiron nga ni sukol na sa pamamahala kay nahiwi na lagi kuno. Diyan mo claim sila nga sila may tinuod nga INC, kini kunong namahala ron, kining sanggunian kuno, na apostate na. Di ba muna yung nahitabo nila? Para na ko muna na karma. Kaya mo po na ilang giakusar sa Katoliko, nga nahiwi na kunong relihiyon ng Katoliko. Munang kinahanglan na puglaing kuwan. Di ba kung both sabto na to, sa line of reasoning nila ngayon ana, ang tinuod katong ni Rebelde. Di ba? Katubang ang tinuod mo itong nirebilde, no? Di ba? Nirebilde mas las Katoliko. Okay, si Felix Manalo Katoliko man to din nibiya. So to pa nirebilde sila. Nirebilde si Felix Manalo. Then ilang ipatuo nga sakto si Felix Manalo. Na mo po na hitabo ron sa INC kanang grupo nga kita magaling ko sa YouTube gitawag og mga INC defenders. Sila mo claim ron nga tinuod nga INC. Kani kunong INC karon nato ron nga namahala nang naay mga sanggunian, mo na nahiwi kay naay mga aligasyon nga corruption kuno, mga inana ba mga aligasyon na kay wala man tay court mandate ana. Then mo sila pod mo ingon wala mi mahiwi. Wala mi mahiwi kanang nagrebilde mo nahiwi. Di ba? Nag-akusahay na sila ron. So biyan sa na to kay dili na mo atong tema. Siguro na nga, ato lang ang gisgutan nga, dili na garanti nga, leader ka, di ka masipyat. Pwede ka masipyat, oy. Dayon, katura ba si Shibna nga, Prime Minister, leader sa maong panahon, sa maong kingdom, sa daang kasabutan. Wicked to siya, dautan to siya panggapag ka-leader. Mo bitaw to nga, gi-ost to siya, sa ato pa, sa atong term ron, gi-impeach. Gi-impeach to si Shibna, giilisan ni Eliakim. Mo na sa Isaias 22, 20 hangtod sa 23. Ang Yahweh kuno, ang authority kuno nga tua gihawiran ni Shibna, itugyan ibalhin. Ibalhin ngadto ni Eliakim. Mo na kuhaon ang maong Yahweh kuno ang authority gikan ni Shibna kay dautan man siya nga pagka-leader ug itugyan na ni Eliakim, ilisdan siya ni Eliakim. Mo na nga si Eliakim na po'y Prime Minister. Ambot og nalimot ko nila hutay ba po si Eliakim, no? Wa ba po masipyat? Basta pwede masipyat ng leader, di ba? Maura po ni sa atong mga kaparian ron. Na kung muingon sila nga ang mga kaparian galapas sa adlong igpapahulay, ato nang i-qualify. Gani kanang tekstuha diya sa Biblia sa daan ang gitumbok gyud ana katuman ng mga pari sa mga Hudiyo sa una. Nga naman kay kuan lagi sila sa ulog lagi sila igpapahulay pero mga abusado pod. Ilang mga batasan di pod maayo. Liman ka nahitabo man makita mangli nato na sa bag-ong kasabutan nga gisaway na ni Kristo ng ilang pagsimba-simba kunuhay sa templo. Nga naman kay wala sila itahod gihimo nilang murag taguanan sa mga tulisan. Kawatan. Di ba nasuko si Kristo ana? Di ba mga tinahod nga tigpaminaw. So ulog sila igpapahulay pero ang ilang kinaiya maot. Kung dili maayo ang atong kinaiya mo sa ulog tag igpapahulay, galapas ka sa adlaw igpapahulay kay ang gusto sa Ginoo kinahanglan sakto atong disposisyon sa pagsaulog. Pahinumdum po ni mga Katoliko atong ayuhon ng atong pagsaulog sa igpapahulay nato ron nga kanang Lord's Day Domingo. Parang dili ta maigoan ng naglapas. Ako muuyon man ko nga bisan sa atong panahon karon na adyoy galapas.
Kay imbis mo adto simbahan Domingo, dito mas buwangan paingon. Oo. Unya, mga babae po, abisan mga lalaki, dili magmayan ang nagunsa na ilang gisuot. Nga inigsulod nila simbahan, murag maghagit sa mga mata, sa mga manimbahay o kalaway. Dili na maayo. Painom doon na. So, tinuod na nga doon na ginakalapas. Pero kung uingong ka nga, naglapas ang mga pare kay gibalhin gikan sa Sabado ngadto Domingo, aka na dili na mabasa sa Biblia. Gani kinahanglan yun ng ilisdan kay katong daan man to. Kinahanglag ilisdan kay bagong kasabutan naman taron. Kinahanglang ilisdan na. Pero mayon sila nga nganong wala man ginailisdi dayon ni Kristo sa iyang pagsugod sa iglesia. Magbuot ka ni Kristo kung dili niya diretsoon. Okay. Sa exegesis nga Katoliko God, ang transition time gikan sa Judaism to Christianity, gradual na. Dili na automatic nga pag abot sa bagong tugon usab dayon tanan. Di pagalis la kasabot. Katuday si Pedro ni kisi-kisi. Nga sa bagong tugon hinay-hinayan na natug undang tong mga ilang pagpihig sa pagkaon sa una. O kanang pag-isip nilang mahugaw sa kining mahugaw, isipong mahugaw sa daan ko ng hintil. Mo nang dili pwede masakop. Din kanang pagkaon po doon na po'y pihig. Si kalamian ng baboy, pihigon. Di yun pagkaon. Di ba? Ceremonial law na, temporal law na, nga mahimong i-abrogate. So ingon na mga tinahod nga tigpaminaw. So, kana, mayroon ka nga, wala ba na ni Kristo diri sa bagong tugon? Very implied. Kaya wala na niya itudlo. Christianity man kata. So kung mo ingon galitag Christianity, ibasi nato tanan ang atong mga panudlo sa Christianity, gitudlo ni Kristo. Pangutana, ako maning galing gipangutana atong debate nga akong giatubang sa akong kaatbang. Asa mabasa sa Biblia nga sa bagong tugon na nudlo gihapon nga dili gihapon ipakaon ng baboy isdang walay himbis, inapila gali ng dugo. Asa mabasa, di kang kabasa na. No? Pero ang mga iglesia ni Kristo o saksi ni Uba mo resort sila sa buhat 15 kay sa Council of Jerusalem God na ay daang practice nga ila gihapon gidili kanang dili pagkaon sa baboy. Pero dili sila kabalo mo qualify unsay Judaism teaching o Christian teaching. Dili sila kabalo mo qualify ana. No? Kadtong sa Council of Jerusalem, muna usa sa example nga ila pang giapil ang Jewish custom nga dili magkaog dugo pero ceremonial man na. Temporal law na. Nga mahimong i-abrogate pag abot sa panahon by the authority sa binding on loosing. Di ba? Kay sa Council of Jerusalem, wala man pud niingon si James, wala man pud nag-ingon ang maong council nga kining balaora ha, hangtod sa hangtod gani, nga dili gini pwede wad-on o i-abrogate pag abot sa panahon. Pwede na ma-abrogate by the authority of the church kanang binding and loosing pagdili sa pagtugot. Unya, maingon sila nga, Espiritu Santo may giya sa Council of Jerusalem, Espiritu Santo bitaw. Kay ang mga konsilyo sa simbahan naagi Espiritu Santo nga magiya. Ano man kay nagdaan agong nag-ingon si Kristo sa Mateo 28, ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa mga panahon. Matapos bang panahon? Magsigi sa uban siyang iglesia sa ato pa tanang mga council sa iglesia na ay gauban ng Holy Spirit ana. Sa Council of Jerusalem siguro duha man guni ka anggulugod kanang Council of Jerusalem kanang ilang pagdili sa pagkaugdugo. Siguro usa na kaanggulo nga ang Espiritu Santo ra po'y gabuot ni adtong panahon na nga dili sa nila i-automatic o abrogate o undang ng pagdili sa pagkaugdugo. Pagbuot sa Holy Spirit. Pero naapoy usa ka kanang unsa ni alternative interpretation nga posible pod nga kaugalingon ra pud to nila dili to dogma. Kaugalingon nilang huna-huna sa mga apostol gani dili manggali ko makaingon mga gyud. Kay kung tan-awon nato ko ng buhat 15 ang militok anang dili gihapon ipakaon ng dugo si James man. Si Pedro sa iyang pagbarog pagtingog niya human sa Council of Jerusalem wa man siya magisgot ana. Si James may nagisgot ana. Nya magkapangutan naman din ta asa man nagikan ni James nang mandua.
Gikan ni Kristo o gikan sa daang tugon? Gikan na sa daang tugon. Kay naaman na mabasa na to sa daang tugon ng pagdili sa pagkaog dugo. Seremonyal mangalina kung ayaw na to sabot. Nga naman, kay kanang Kolosas 2, 14 nga 17, gihisgutan ni Pablo unsa na mga seremonyal nga sugo. Apil ng pagkaon. Kay ingon man siya nga, ayaw na mo tugot karon nga doon na pa'y maghukom ninyo bisan unsa inyong kanon. Kaklaro ana. Kay landong ra kuno na, kay naalagi na sa daan. Ipaabot ang katumanan ana sa bagong tugon, fulfillment ito pa. Naanay panahon nga maundang na. Kinahanglan matuman na, kay landong ra kuno na, apil manggali ng Sabat. Kay ang Sabat go doon na may ceremonial essence kanang pagpatunong sa adlaw, unsa kang adlaw musugod og trabaho og pagpatunong sa ikapito ceremonial man na. Kay ang balaod sa adlaw igpapahulay, wala man mag-specific unsang adlaw jud ka musugod og trabaho. Gani makaingon man ganing ko ang mga Adventist nga akusar sa Katoliko nga naglapas sa adlaw og igpapahulay kay giusob kuno ang Sabat. Dili man na tinuod. Ang tinuod nga doktrina sa Sabat, seremonyal ng pagpatunong sa adlaw. Ang iyang divine ana nga dili mawala nga naagi pahulay, naagi special day of worship sa usa ka semana. Pwede po na tawgon og 7th day. Kay any day diha sa adlaw, pwede na mahimong 7th day. Kay nagdepende man na unsang adlaw ta mosugod og trabaho. Sugod kag Lunes, ang imong ikapito Domingo. Sugod kag Domingo, ang imong ikapito Sabado. Mautong sa daan, Hudiyo. Unya katong daan gud nga igpapahulay landong man to. Naanay gipaabot nga katumanan. Gipasabot manggaling na sa Psalm 132 verse 8. Nga nag-ingon diha sa King James Version, bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw og ang arka sa imong kalig-on. Na ako man ang gisgutan sa miaging Domingo kanang bangon diha referring to the resurrection of Jesus Christ. Ngadto sa imong pahulay unya ang mga exegetes anang Katoliko maingon sila nga ato nang mahibaw-an ng pahulaya, espesyal man na gipahulay, espesyal na siya nga adlaw. Makita na tug unsa ng adlaw sa mga gibuhat ni Kristo sa bagong tugon. Yun sana niya, no? Pero tinuod na nga girespeto ni Kristo ng Sabado adlaw ipapahulay sa mga Hudiyo kay wa man siya mo anhi lagi aron sa pagguba sa palaod. Dili man gyud mawala ng igpapahulay. Di na mawala, wala maguba si Kristo sa balaod. Pero kanang maingon sila nga kung ibalhin giguba na dili na ibalhin lang gali ang adlaw giguba na di ay. Pres ragud anang naakay kanang tindahan, naakay tindahan nga kanang pwede ra malukat nimo din ialsa. Ialsa lang ibalhin. Guba din na og ibalhin. Di na guba, nga? Naagihapoy igpapahulay, gibalhin lang ang adlaw, then ilisdan pog ngalan. Parang mapalahi ang Kristiyano o Hudiyo. Diba? Mao na history ko anang kananggaling paggamit sa pulong Lord's Day o Sabat. Muna nga diha sa atong napulo kasugo nga katikitical formula diha sa kuan kanang gawas gali sa atong simbahan, ang Sabat diha gilisdan og ngalan. Gilisdan og Lord's Day. Anong gilisdan ng Lord's Day kay sa history god ang mga Kristiyano raman po'y gausob ana kay ang Sabat ilan ang gihugok na nga terminology sa igpapahulay sa mga Hudiyo kanang Sabado. O mao na Jewish Sabat. Mao na nga giilisdan man na pero ang pag-ilis ana hinay-hinay dili na automatic nga pag-abot sa pagsugod ni Kristo wala, no? Gitagaan lang ni Kristo gustong kahulugan kanang Sabat. Tagaan lang niya gustong nga kahulugan. Sumo na mga tinahod nga tigpaminaw. Dili paglapas sa adlaw igpapahulay kanang pagbalhin sa adlaw. Kay that is a ceremonial thing. Ceremonial essence of the law. Di ba? Muna nga sa katikisem, kung naamoy katikisem, 1166, kana mangganing Lord's Day, o unang adlaw sa simana, gitawag man po gali nag 7th day. Ito papahulay. Basahan ninyo, Katikisem 1166. Giklaro diha, gitawag og 7th day ng Domingo. Kay mahimo man yung 7th day ang Domingo kung musugod kag Lunes. Ug trabaho, di ba?
Unya, unsa may atong first day of work ron, bisan ng mando sa gobyerno. Di ba Lunes, dili man Domingo? Kani makaingon ko ang mga Adventist may wala magsunod sa balaod? Ano man, kaya ang atong first day of work ron, dili na Domingo. Pagkatawag ko ng kalendaryo na to, gipula gali na, kay holiday na. Digin mo tuos gobyerno. Maingon mo, rason sila nga, kung masayop ang gobyerno, di na tamo to. Pangutana, masayop bang gobyerno, ana? Kanang pag-ingon nga, ang unang adlaw sa trabaho na to ron, Lunes. Asa mas Biblia, be? Gisgutan bas balaod nga, ang una yung adlaw sa trabaho, kana yung Domingo, unang adlaw simana? Wala man, ang balaod ya, igor mang gaingon, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Gihisgot bugod yaon sa adlaw mo sugod og trabaho? Wala oy. Unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Wala hisguti unsang adlaw mo sugod og trabaho sa ato pa seremonyal. Ang butang kun maghisgotag magpili taon sa adlaw mo sugod og trabaho, ang mga Hudiyo sa una musugod sila og trabaho kanang unang adlaw semana, Domingo. Mao na ikapito nila Sabado. Nya usa po sa hinungdan ana, Sabado magud putong ilang Liberation Day gikan sa pagkaulipon nila sa kamot sa mga Ehiptohanon. Sabado to usa po na mo tong pahinumduman sa Deuteronomio, pahinumduman ng adlaw. Mo nang diha gyud matunong ng ilang igpapahulay. Unang adlaw ikapitong adlaw semana nga Sabado. Diha gyud na matunong mo na Jewish Sabat Sabado. Di kita mulalis ana. Pero, timani ha, ceremonial essence. Ceremonial nga butang ang pagpili unsang adlaw ta mo sugod og trabaho. Kay ceremonial man ang pagpili unsang adlaw ta mo sugod og trabaho. Ceremonial pud ang ikapito. Ang pagpili sa ikapito. Mao na nga, wa mahadlok si Pablo nga iyang gitawag og landong ng igpapahulay sa mga Hudiyo. That is a shadow. Wa mahadlok si Pablo pag ingon na sa Colosas 2:14-17. Kay kuan lagi naalagi na katumanan mo bitaw sa katikisem, mubasa man sila katikisem pero dili ba ihog basa ba, kutlo lang kana rang mo pabor nila. Nya katong explanation sa katikisem nga nag-explain pod sa barugan ng Katoliko, dili i-apil. Ang basahon katurang ang katikisem ni angkon ng librong Katoliko ni angkon nga kanang Sabado ikapito ka adlaw semana, tinuod bitaw na. Sa kalendaryo gyud kanang Sabado ikapito ka adlaw gina. Diha sa semana. Pero ang balaod gud sa igpapahulay dili man gi-specific nga ikapito ka adlaw sa semana. Ikapito ka adlaw human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Mao na igpapahulay. Usbon man nila. Ingnon man nila nga ang Sabat ko murag inanion nila ba ang emphasis mahimong ingon ani. Unom ka adlaw trabaho mo. Dayon mo sugod yun mo unang adlaw semana tupa Domingo. Mao nang ikapito dili mausob. Sabado yun na sige. Ingon anaon man nila ang aplikasyon. Ilang usbon ang hanay sa balaod. Ang insakto nga hanay sa balaod wala maghisgot unsang adlaw musugod og trabaho. Wala, igor aga ingon. Hinumdumi. Kay ang Diyos ko naggama sa kining kalibutan. Unom ka adlaw din kapito pahulay. Wala pa gali maghisgot og kalendaryo diha. Bali po nang nana day kalendaryo paghimo sa Diyos kalibutan. History gani naman ay kanagaling atong kalendaryo do naman ay pagan background gani. Paghimo ana kana lang atong mga ngalan Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, mga pagano mga terminology. Diba? Sunday. O gigamit mo na sa mga pagano sa una kay gihimo man nila ng sun god ng Sunday. Itong pagtuo nila nga Diyos kuno ng adlaw. Tunong nila ng ilang pagsimba og Domingo pod. Mo nang akusahan pud ang Katoliko nga kay Domingo mo kuno natong simba, mo nang pagano pud kuno ta. Dili man na kay Domingo day, tanan pagano dayon. Nya kinahanglan po natawag Domingo, pagano na dayon. Di ba? Si Jesus nabanhaw Domingo. Dayon ipakita siya human siyang pagkabanhaw pagkasunod Domingo na pod. Nganong dili man Sabado?
Di ba? Katong Pentecostes, pagpadala sa Espiritu Santo, Domingo gihapon. Pag kayab sa langit, Domingo gihapon. Di unsa may denominator ana, alang sa mga Kristiyanos, ang halandumong adlaw, Domingo. Dili na Sabado. Ikatong Sabado, ilatong handumanan po sa ilang Exodus, gikan sa kamot sa mga Ehiptohanon. Una nga, kung yun na tugtanaw ang history, maunay gipili nga gihulip sa daang igpapahulay. Huh? Kay landong man tong daan, ilisag bag-o. Di ba? Na mga galiuban mo gamit-gamit anong bersikulos Biblia na anay bag-o ngalan. Pero lahi may tumbok. Ngalag tao ko nung ipasabutan na. You know, di uampod gibawal sa Biblia nga mo gamit ang mga bersikulo nga naapod siya essence pa. Bisag lain-lain, multiple essence. Pero kinahanglan gamiton unta naton ang mga bersikulo ha, sa pagtudlo sa tinuod nga dili nato himuong i-reveal din nato sa tinuod nga simbahan. Para saan ang pag-ingon nga pasilo ako ha? Nga gamiton nila ng tekstuha kuno bag-o ngalan sa pagpalusot sa ilang founder sa religion nga husto pod para saan ang pasilo ako. Na kunong bag-o ngalan dihang ipasabot kanang ngalan sa ilang founder. Di na lang kumisgot sa ngalan kay malain niya pagsabot, no? Wala ra ba gyud giingon sa Biblia diha? Nganong magtukod pa maglain nga humanaman magtukod si Kristo ug iglesia. Una nga automatically kana nga interpretation very erroneous. Nga ingala nato sa ngalan sa founder kana kunong bag-o ngalan. Mulutaw na noon nga makaingon man rin ta kapilam na si Kristo nagtukod og iglesia o religion. Kas ara. So igo na lang ta mo pasakop kay usa ka panon ubos usa ka magbalantay. Mao na nga 1954, 1914, 1872, 1844, hagbay rang dugay ra nasugdan ng iglesia ana ni Kristo nga tinuod. Mao na nga ana mga tuiga, igo na lang kamo pasakop. Nya ang ilang gibuhat mo pa may pagsugod nila hinuon. Himo man sila ilang kaugalingon, di na klaro kayo anang foul. Kapilam na si Kristo nagtukod. E mayon sila, nganong giusab man ngalan, nganong gihinganlan magkatoliko. Oy, nganlan day katoliko, mawala na day iyang pagkaiglesia ni Kristo. Si Simon, gitawag siya og Pedro. Naduha na day katao si Simon og Pedro. Kay gihinganlan man siya og Pedro. Si Simon, Simon siya. Pero sa dihang gitawag siya og Simon, di Simon na pod ang ngalan nga nauso siya, diin gitawag siya na. Dili kay mauso galing ngalan, mayon hala dili na na mao. Mao ni hitabo pod. Ang Iglesia ni Kristus Biblia gitawag og Katoliko. O na nga sa dihang gitawag siya Katoliko, Katoliko na pod siya sa nga ngalan na naila na pod sa kalibutan. Mo bitaw nga pag-abot sa magsusulat anang Grolier, Katoliko na ilang gibutang nga ang founder Jesus Christ. Kuha ninyo. Ngalan dahil laing ngalan, mawala na dahil iyang pagkatinood. Dili oy, si Pablo manggali lain-lain yang tawag sa iglesia. Tawagon niya ang iglesia ni Kristo. Tawagon po niya ang iglesia sa mga balaan. Unang Korinto 14:33. Iglesia sa mga hintil, kaya na po hintil na kabig. Iglesia sa Korinto, iglesia sa Tesalonika. Daghan ang iyang description sa iglesia. Di kay usa lang. Unya, si Obispo Ignacio po, mo po na iyang gibuhat, yan itong 110 AD. Iyang gidescribe ang iglesia o Catholic. Unya, naaman ay basihan. No? May sila, imbinto ko ni Ignacio ng ngalang Katoliko. Giinbinto tingali niya ang termino. Kung insakto ng, kung proven yun na siya. Gani, parang ako, speculation man na siya kay, naman po yung mga analyst sa history nga. Kanang pag-ingon nga si Obispo Ignacio mo'y nag-imbento anang termino nga Katoliko. Kung eksamino na, namang gali possibility na grupo po sa mga analyst, mingon sila nga, tingali ha, speculation lang. Dili gyud kay si Ignacio may una na kauna-ana. Mahimong naanay na kauna-ana. Kay si Kristo God, klaro manggudaan nga gaingon sa Marcos 11:17 nga, hinganlan ning iyang balay, yung sa may laing pasabot anang balay, iglesia, no? 1 Timoteo 3:15. Tawgon kuno og alang sa tanang kanasuran, balay sa pag-ampo. Mayon tagbalay sa pag-ampo, mahimong ipasabot ang building, then mahimo pong ipasabot ang katawhan. Katawhan nga maampuon. Mo man ang iglesia, katawhan nga maampuon. Og building pod balay sa pag-ampo. O katawhan sa pag-ampo.
mo na theological analysis anang balay. Nga balay sa Dios, balay sa pag-ampo. Dayon katawhan sa pag-ampo. Mo na ang iglesia. Tawgon ko no, matod pa ni Kristo, Marcos 11:17, tawgon ko nog alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran, di ba universal? Catholic sa kombinasyon sa Griego kinat sila. Nang sa buhat 9:31, Catholes or Catholes, Ecclesia Catholes, in English church throughout all, una Iglesia Universal o Iglesia Katolika. So muna nga, ang ubang mga writer, muingon nga, posible dili kay si Obispo Ignacio may gauna. Pero si katong gasuwat atong nalimot ko sa wala ko madala ang referensya. Pari gihapon. Iyang gi-attribute ni Obispo Ignacio ng word Catholic kay sa suwat ra man gud ni Obispo Ignacio unang nakita ng pulong Katolik. Mo nang ningon nga si Kristo kunoy nag-imbento anang pulong Katoliko. Pero kana speculation na sa usa ka writer nga posibleng matunong, posibleng pong dili. Kaya wa lang siya kahibalo nga naanay nakauna, wa lang masuwat. Hana man yung mga analysis sa pagtanaw na to sa history. Pero granting nga si Obispo Ignacio may unang nagamit anang pulong Katoliko. Ang iyang giinbento ang pulong, dili ang gihinganlan. Kaya dili man ang ngalan, may nakapatunghas butang gihinganlan. Naana ang butang, away lang nganli. O ngalan ngayon ana. Buto sabot, naana ang iglesia, away lang hinganli o Katoliko. Unya, naaman ay basihan sa Biblia. Katulig ang giingon ni Kristo, nganlan og alang sa tanang kanasuran. Di ba? Nganlan og alang sa tanang kanasuran sa tupa, Iglesia Universal. Iglesia Katolika. O na, gitawag man siyang Katolika, mo na nga, sugod ato mga panahon na, Katolika na po siya na ila. Mo na nga, pag-abot sa Grolier, ang termino ng common mo ay gigamit. Kaya naila naman siyang Catholic, mo na sa Grolier, gitawag siyang Catholic, founded by Jesus Christ. Pero, maura po na ang Iglesia ni Kristo. Kaya si Simon, gihinganlag Pedro, dili man mawala ang pagka-usa katao ni Simon og Pedro, bisag duha na iyang nanganlan siya niya itog Simon, nanganlan po siya Pedro, duha na iyang description sa history, pero usa na siya katao. Ang Iglesia po, piisan pag nagtawgo na siya lain-laing ngalan, basta usara ang gihinganlan, usara yun na. Di ba? Na, wa kay ko ka-expound og mayo, 3 minutos na lang mahibilin, i-rough ako ng ipadayon po sunod Domingo pohon. Ingon na, no? Ang pagbalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo, wa tay mabasa sa Biblia nga violation of the law na. Gani gikinahanglan na kay ang daan ilisdan magbag-o. Niya sa panahon ni Kristo wala na niya diretso wala na yon. Iya pag inang girespeto. Pero wala siya mag-ingon nga dili pwede ibalhin. Gani very implied nga ang iyang iglesia pwede makausob ana agi anang authority to bind and loose pag dili sa pagtugot. Yan naman kay kanang igpapahulay gud gibuhat alang sa kaayuhan sa tao. Muna nga si Kristo makabuot gani unsaon na igpapahulay. Katong mga wala gikinahanglan nga istrikto nga pagbantay ana pwede nang iluagan. Pwede na usbon. Sa una, makalapas ka sa laing papahulay, patyon man ka. Bisag ka ng panapaw gali, patyon ka. Pero pag abot ni Kristo, giluagan na. So, kanang gahom ni Kristo, iya man ang gihatag sa iyang simbahan. Unang gitagaan niya ana ang supremo gyud, ang executive minister, si Pedro. Mateo 16:19. Then gisubli na paghatag nga hinugpong gyud. Mateo 18:18. Ang inyong idili diri siyota, idili na ko sa langit. So kung si Kristo pwede makausab-usab unsay buhaton anang igpapahulay, sa to pa ang simbahan pod kay naa may authority, pwede pod makabalhin ana ngadto sa Domingo. Ug moingon kag dili pwede asa mabasa sa Biblia nga ang iglesia dili pwede makabalhin sa solemnity sa Sabat gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Wa gyud kay basa na. Wa tag basa na. Mao na nga kanang ilang akusasyon nga kana kunong pagbalhin gikan sa Sabado ngadto sa Domingo violation na. Ila ng interpretation. Wa gyud tay mabasa sa Biblia nga violation na. Murag mahulog ang Hinoon nga maparehas na sa mga Hudiyo sa una nga pataka rag accuse nila sa Kristo kuno galapas sa adlaw igpapahulay. Wa tay mabasa. Now, kung moingon ta ang namas Biblia ang mga pari galapas sa adlaw igpapahulay tinuod na pero dili tanan. Kay na mga buutang pari.
Kay kung mayong katanang pari galapas sa adlaw igpapahulay, ngano man lang is Pablo, pari man siya, no? Marcos Roma 15:16. Si Pablo pare, inga man siya pare siya, no? Roma 15:16. Kung mayong ka nga tanang pari naglapas, si Pablo dahil naapil pos naglapas. Si Kristo po, kay labang pari mas Kristo. Naglapas po dahil si Kristo. O na nga, dili, makaingon ta nga, ayun nung tagbasa na ito ng mga tudling sa Biblia. Tinuod nga na mga pari nga galapas sa igpapahulay. Di lang kay igpapahulay. Bisan unsang sugo dia, no? Kanang mga pari nga dili matinumanon, pero dili tanan. Unya, kanang dili po pagkaon sa dugo, sa Council of Jerusalem, ilan ang dili gihapon, pero dili na dogma. Mayon gitag dogma, kanang dili pwede mausob. Dili na dogma. Ang dogma na, kanang dunay moral essence, kanang panapa, for example, dogma na. Gidili gana, kanang pangawat, gidili gana. Pero kanang adlaw lang ibalhin, dili na dogma. Pwede nang ibalhin. Pwede ba? Yan naman kaya itong si Manasantay, balhin-balhin, maginato na. Depende na po na reason noon. Di ba? Gana ito mga holidays sa hay, pang-usbo na to. Di ba? Mga kuan man na mga ceremonial essence of the law man na dili man na siya moral, basta moral gali kana dili pwede mausob, pero kanang mga wa na ko igong panahon basta ilo ako. Okay, astilan wa ko katunga pagani sa akong outline, sorry yo gayo, no? Sunod na lang nato na ipadayon, wa na ko igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sumong tulumanon. Silbert Dondoyano, Senior alias Beridas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danny Lud ug Tax Ilumba, sa gawas, itong mga amigo, igsuon Rodrigo o Grinaldo, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Ito ang Emperador Bunso 350ml. Astig ito! Tama ka dyan! Ang cute! Tama ka dyan! Ang lakas! Tama ka dyan! Ang sarap! Tama ka dyan! Ang dami niyong hirit! Simulan na ang inuman ng Emperador Bunso 350ml. Emperador Bunso 350ml. 100% tagumpay! Tama ka dyan! Drink responsibly. Emperador Bunso, 100% tagumpay. Tama ka dyan. Drink responsibly. Kung mubalhin sa face ang imong gihapon usahay na ay biling sabon. Enjoy! Sa Joy Tagtang ang sibo, alay biling sabon. Ning anong masuway pag-uman sa Joy Tingkaw mas lingaw. Sa Joy, sa patas, bisang katutak. Sa Joy, tanggal ang sebo at wala pang tinang sabon. Bakit ka pa susubok ng iba? Mag-Joy! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Base. Nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong masibo ang pinagkainang